Aramen Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputo. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalikon ang baha. Paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramin Production Center. What's the style? Ako si Sylvia, ginaingon, dili mo kumpiyansa sa depression kay makawagtang kinis imong kabuutan ug mawa ang concentration. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ay, kumusta na mga amiga na kong Disney princess? Nakatugag maayo gabi, no? Kaayo Disney princess. Anak yun! Kuyo-kuyo sa nang mga kauban ay sa mga friends. Pag may time ko, dili kay sige lang kag mukmuk sa inyong bahay. Uy, Disney princess, nabalak ka ba ko? oh, kaya naman Silvia. Unsa kay kasulti ni Piolo inig uli na ko sa amo sa? Oh, kumusta ko gani ino nga. Suroy sat kay panagsa. Ang ako og dapatan ko niya Disney princess. Padapat sa deka. Niyan ako sa amo. Mayuntag, di masuko si Piolo nga nilaag ko. Mingaw man. Nitrabaho na ka si Piolo. Ah, Musaw na ko. Naa pa day si Piolo kay wa man kilak ang pultahan. Maginay lang ko kay basig na pa siya. O diretso ko kusina. Kung wa pa'y kiluto nga kanon, ingon man sudan, magluto ko aron dili sa puton si Piolo. Sa sunod, mananghid ka sa imong bana, ha, Silvia. Sorry pa, pero pag abot na ko sa amo kaganina, natupa man sad si Piolo. Doon na ito pa. Ha? Wa man pa. Ah. Sira mang usa na higda sa among higdaanan. Laro na tawahan na. Ngano di ka pa? Pauli din niya yung babae. Unsa? Da na sa babae si Nyuha. Buset. Tawahan na. Eh. Unsa pa? Eh, dahil kay palabi sa imong pagkamartir ha. Luoy kay ka. Buutan ra ka kaayos binuhatan sinangkaw ni mong bana. Nagmata na di ay ka, Piolo. Kita kang barug na ko dire. Mutaan na pagyog ka. Oh. Gutom ko. Kaon ako. Lingkod na lang kay sukaran di ka. Kumusta nga akong Disney princess? Okay ra ko oy, Disney princess. Why na tabo? Wa, Sa ato pa. Okay, Piolo nga milaog ko. okay ra siguro kay wa man masuko. Wa man pud siya mangutana kun diin ko. Pag-abot ako sa amo, natug siya pero Nangupaw malagi ko nga akong Disney princess. mao siguro nga wa nagpangutana kun diin ko. Kay matod ni Papa, nagdana sa kunog babae sa amo. Unsa? Uy, ka-playboy ko na ng Piolo, oy. Anak na lang na, no? Disney princess. Mangupaw na lang kaglawom, ha? Lain pud kun ako siyang awayon, di ba? Okay, krutahon man dayon kang Piolo. Mao na. Naman naman kay gwapo, oy. Uri, magwanta po kasi iyang ka-playboy. Pero, ay napudaw sa kagulo, ha? Basig, mabalikan ka sa imong sakit. Kaniadto ang depresyon. Kuyaw ba yan? Mabuang ka, Sylvia. Di na ka? Ha? Piolo, gisagpa po nimo. May manggani kang gulat tahon ka! Ngano man ka? Unsa na ba sa imong gisaputan? Kanang pirmi kang muadto sa gawas. Ngita man kag chismis! Lamia ba niyong patyuloy? Ayaw, ayaw, Piolo. Hadlok man lagi ka. Maong tumana nga akong gibaon nimo. Nga dili ka mo gawas aron di ko masuko nimo. Nakasabot! Oo, oo. Nakasabot ko, Piolo. Nadugay man sa pagpauli si Piolo. Lord, ipalayo in taon sa disgrasya nga akong bana. Nagmotora pa to siya. Inig abot na niya, inito na akong putsero nga iyang gipaluto na ako. Aron makahigop siya og init nga sabaw. Ay, ay, salamat. Salamat, Lord. Yan ang akong bana. Oh, pero, kinsa nang nanaog sa motor? Ani angkas niya. Babae man na. Nabusog ka ba, Apol? Busog much. Lamig ang putsero. Kaya nang luto, Piolo. Dili. Akong asawa. Okay. Mao di ay nga wala mo palaya sa imong asawa. Aron nimo nimong kusnira ang imong wife. Patunggan ka, basig malain na. Tana, Asa? Korea-Korea pa magid na siya eh. Mm? Sa kwarto. What? Ano ang imong wifey? Sagde na siya. Permi kuning gibuhat niya. Ug naanad na siya, Apol. Ah, okay. Ganahan ko. Let's go and let's rock. Ah. Okay. Nagbiga na ay kinamaak naman. Ito na, ito na. Kalain. Kalain sa kong gibati. Murag, murag nagbalik-balik sa kundong ka ng ilang gipanagsultihan. Nabusog ka ba, Apol? Busog much. Lamig ang putsero. Kaya nang luto, Piolo. Dili. Akong asawa. Okay. Mao di ay nga wala mo palaya sa imong asawa. Aron nimo nimong kusnira ang imong wife. Patunggan ka, basig malain na. Tana, Asa? Gurya-gurya pa mo gid na siya, eh. Sa kwarto. What? Ano ang imong wifey? Sagdi na siya. Pero may kuling gibuhat niya. Oh, naanad na na siya, Apol. Ah, okay. Kailangan ko. Let's go and let's rock on. Okay. Nagbiga na ay kinamaak naman. Ito na. Dili. Pero may lang ko niyang pasakit, ana. Oh. Nagpudhi si Piolo. Dili, di ko pamati sa ilang mga ako. Gisapugan ko na nga akong tungkan. Dili. Dili. Asa ko paingon? Asa ko paingon ka na di na ko makapati sa ilang ako. Asa ko pa do? Dakdaki silang bato. Kanang galon, kuha ana. Unya abli, gas may suod ana. Ibubo sa pultahan sa kwarto. Unya, dagkote. Aron manginit silang maayo. Husto. Husto. Muna ko buhaton. Kana, buhata na aron makabaos kanila. Hindi arang galon. Gas tuod. Posporo. Ako silang dauban. Ay, nahurot ako sa kagalon na gas. Nabasa na pag-ayong pultahan. Dagkutan ko na ang kultahan. Kayo! Dali kayo ni ang kayo! Malitsyon mong duha niya! Naulian ako sa akong depression. Daghan ang itabang nako ang balikan ko sa maayong panimuot. Pero, aw, paig sila sa Apple ug Piolo na. Bakit mga kasama?